hilin eh. Ay, good morning. Madong adlaw sa tanan. Gusto na salamat Lord. Sampasan nibati niya aging adlaw. Hinihinay jud muli dari sabay. Kahilain na po kong proseso. Ano po ko wata po ko MRI. Karon lagi kay isabat na laman na ako'y income ginagmay. So dakoy malatian upak de ko rapper so kanang naguto ko kamuti turon sindan po na mga tumangkos barangay ako di mga des barangay wala kong ali o hindi din tiket sa barangay matukos lungsod matukos center kaya na ako'y kuan karon kay lahat mo pag ilang requirement nila sa MRI pakaduan ko creatinine wa man ko creatinine dito tagbilaran lain mo pag ilang mga laboratory sa kasi nga nang balik-balik di palito kuwang pa dito kompleto tong laboratories tagbilaran minsan man kong upaw gunungutan ako pila ag kanang MRI 18,000 kuno manang nihinay ko ron abinod ko ron hindi kasi kay kung mga ko pansa SWD kung sa ilahang kuan kanang magpangadok ko kasi mga ko tabang ginagmay para sa MRI mo lagi parang di po masayang ang paglakaw-lakaw magluto ko kamuti turon makabawas-bawas sa makatipid sa pamasahe ang adong laman kaya nabda po ko gimintin nga tag 200 ka pinangadlaw sa ang pasang vitamins ang mintin sa fatty liver gapon na magpusko ni abot kalis abot na dari way taos bahay kaya o sila sa ali ang lakaw depod sila nilexi ka tayo rin tikaw aning kamuti turon ni ang iputos sa kamuti na hanggi binanggod na wala sa kulang ni condense kaya maraman ni mahimoy mo nang di ko mamersa kayo kanang magsuman ko kung na-order ng suman panghaob man okay to panghaob kay makaya ay apagod-god pero okay na gyapon dawat na gyapon kung na-order nga suman di na ko kukod-god ipakod-god na laman na pero luto gyapon ko kaya po mga pawas paglaom sa mga suki yung na-order pero di na ko mangunay ang kudkud kaya natuloy ko na trigger siguro itong pagkudkud dagang kudkud na biyahe ko lado napasalamat na bang yapon ko sa Ginoo nga na diskitaan o sa duwaghang balatian kasa kita makaibaw ako ratan lang tangano at least nakaibaw na tadaan nakapangandam na ta ako ko sa ilos Ginoo sa mga kasalanan ato pang upaw lagi maghinulso na ko no ito siguro sila og ako'y Ginoo
Bisan pag panagsara ko mo simba, dito ko karon na simba. Anang gisugid sa Ginoo ning hang balatian. Mga kasepan na anang gisulti sa ugay ng panahon bisan pag di ko musud simbahan lagi. Pwede pa matug. Pagampo, nigmata, pasalamat, yapon. Okay. Kaniyatong kinabuhi ni nga manra. Di kita may nagbaot. Bisan pa siguro asa kang pinuha magpa-doktor. Palang Rubilin, probinsya na yung ato ko na kusibo. Sa asa naman dad, asa kang doktora. Pagbut mo sa Ginoo, ngunod sa kaya mahimo. Anong ginure maantigo atong balatian. Chat po ko sa ingsoon dito sa Katipunan, napot siya balatian, si Esther. Nakita siguro may karon. Kaintat mo ito gabi nga, balad at kong dag center. Magkita mi. Ano po to si Ja? Kasi idara po to si Ja, huwag na sa kuan balatian, pero bintahan mo to si Ja. Kaya naman si anak nga makatabang, kay naman si anak na to as gawas. Lagi, isa-isag pa rin kamot. Isa-isag ampos Ginoo. Hagat ng pag-ampo. Madugaling gabi kay ako andaran. Naniguro na lang ako nagpabandos kung na gabi sa likod. Kaya mura man din mo atake din ang likod. Maglisod ko ginawa. Nagpabandos ko sa kumatog. Ang gidagizangin ginama nga bandos. Ang gido gabi Kaya mamalaginig ako lang sa ni magabi. Ako lang ang asalan sa bahay. Kani-ngani nga ang tinda-tindang ngani para makamamiso ko. Di ni bugat. Di ba mamursa. Kaya hindi ka gram samutin sa banggod. Ngani magprito. Di po ni kadyo. Parang kaya kung ko nakabukang mga marong mga 40 siguro ni kabuo. Kaya gamay na magkamuting napalit. Katudayang nagsubaybay sa mga kuan. Nagsubaybay na ho. Ako'y upload pila ka adlaw. Kaya hapot yung patanatang cellphone. Kaya ang cellphone kaya di naman mag-play ang YouTube. Patanaw nila ang job sa pangtanaw. Mana ni lokot. Katuning kuan. Tapos si Millions ko vlog. Sa ganahan ko nga aning siyang kamuti. Sabaw kaso siya. Para di Millions ko vlog. Kaya kamuti turon. Haba kadapit. Uban na rin uban. Sindahan o putos. Sindahan o malitis. Bitaw. Gini. Pawas. Kalaay. Ang gibati. Ako kasabot.
wala mang ilingaw-lingaw niyang gibati. Salig naman ito kasi Ginoo. Katong mga tao sigiglantaw sa ahong video. Kaya bawa na magpinsa mo. Tahan salamat. Doon nila man madugangan nagahang mamiso. Ngay sige sigiglantaw sa ahong vlog. Ito mga mong kasing-kasing. Salamat nito tanan. Sige sa ahong salida. Ay, katong niingin nga mara ko nakubuang. Kaya bawa na ko kinsa mo. Okay ra. Salamat. Salamat sa walang jubit. Mo ko nang kuanin jo sa katurang ganahan. Sa ganahan lang man man ko niingin nga pag sa ko yung lantaw sa ang kuana maging PM na nga. Pundang kuno ko sa una jud na matami aw ga bawa na pod na pod pundang na kuno ko video kuno ko maangay kuno ko mura kuno ko buang kira salamat sa pagpanaway ora pa inantigan nimo. Salamat sa imong kabautan. Yara, matubay mo kaan kag kamutituron. Bitaw. Pagdira nang magsihinga ng kaan. Yung PM pag di siya o kuan, pagkinta lang jaron kay bawa na siya. Tanaw magaling karos ng video na kay bawa ka. Hoy, mananghilin, undang na. Kaya mong pang video-video. Ako na kumaangay. Ako na buang. Tihaw. Sigara pa yung hilabot na. Tangan salamat sa pagpanghilabot niyo. Ako na buang. Okay ra. Kabuok. 45 di kabuok. Ano ito ron. Diyan na, ready na. Ang tinda na hang turon. A few moments later. Dapog-kulog. Kalbaryo na po lakaw karon na ito na po ko center kay mo lagi kanina order da na pod gidida kay magpa nga ko request og kansak panin na pod kay kreatinin ko nang ipanginanglan sa MRI ngayon sa na nga requirements na pod nes MRI ning hang lakon grabe yung paita ang kahintang lagi yo okay na sa lagyapon tas kay tasan guwapa gyapon bitaw guwapa ipos-pos bitaw na papuwa ko lipstick na tagdi programi adun na mandilhan ang naspad grabe rin ba dyan ngita wato kay ang nadunggan sa programi yung mga tukong center kay magpa-examine ko nagihi manang nag-ready na ko kay madunang magawas sa lisbay malabay sa lisbay nga ready na ko madun naman makahits ko makatipid ko og 50 kaya kanina mo 50 mawi pamitig ikan dinisbay pa yung center 50 dahil mo special kag tawag og malabal 100 kay mapatuso makapakuha may makalabay nga mo hits raman ng 50 so agway mo labay tawag kag pakuha 100 jud tagaktak na 100 grabing paita kaya hang laboratory dito Paglaran, may talang programa, di dito kumplito. Wato'y kreatinin. Isa ka itong nagtrabaho sa ubay nga, pag umanggang sa among upos balid sa mamay niingan nga, kinahanglanan ko ng kreatinin.
mao nang magpa-creatinine na pug ko, mao nang mga request sa doktor sa center sa Alicia. Parang asa nakakudaning magpa-laboratory. Ano ko. Pero laban naman gihapon. Kaya ra lagi ni. Okay lagi to ang halin sa turon og pamasahe. Ito. Asa mo. Oh, magandang tagdimawan. Tangali ko nila og makasakay ko silang sakyanan. Mga libre ko. Kay mo istorya sa Dr. Molina, dito man ko nagpasikan opinion ko. Isa kong palaga dani, ang katong bisita nga blindamaysin, mo to ipares, di na ko pa og tubig, nga plain, kanis ako na yung tubig. Taguwat, samantalang nagproseso pa ko sa ahong MRI. Kung magpa-creatinine ko. Marunong ko na hinubig. Mo naging Dr. Bin gapon, kung ipabalik-balik, di na ko pa ng plain nga tubig, kay kanira ko nung nilagang banaba. Kaya kung mas pagsuway, suwayan lang na problema kasa ko rin mangitag banaba. Last karon kay kitagaan kong manong aloy, pinarapat kadahon, kay nga auto na ko no. Shout out sa mga kailag banaba, PM ko asa ni dapit. Ben Molina, doktor na sa Alicia, sa una pa na. Board member na siya nga doktor sa unang panahon. May kanakananas po rami nga ito kong rubanan dito gahapon, nagpasikan opinion ko, nagbabasa ko sang ultrasound, mauni isang itambag, o katong tambal, nga isang giresita na harama po ding paminawan, kay maglisod ko asa ko lang ipa-MRI, mahal ang MRI karon Mulakaw. Siguro ko sa katurang creatinine ahang kuanon lakwon. At katurang sige subaybay sang vlog. Pasalamat gyapon ko ninyo. Hinatong tag di mo puan og siglan taw sa ahong mga video nga wahinungdan matud pa nila. Salamat yung tanan amping mo ug asa pa dapat sa inyong himutangan karon ang Ginoo mag-uban kanatong tanan. Salamat.